Basin makarelate mo. All-star cast ang artista. Aron buhion ang drama. Idol Dagol o Inday Tanini. Sa mga gagawin sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagol! Ang Inday. Tanini. Ako na si JM. Short for Josie Marie. Time 33 años. Lumulupyo. Dinilang sa Dakbayan sa Davao. Pero ang among probinsya, taga Maragusan jud ko. Good morning day sa mga taga Maragusan. Good morning, good morning. Namista na ako ang among bugnaw nga dapit. Kanang kadabuntag sa'yo. Mo kay makita. Tungod sa kabaga sa fog. Fogs. But since na ko din sa Davao, taod-taod na po ko din tungod sa akong trabaho. Kung makaingon ko taod-taod na po sa akong uyab nga si Giovanni. Yes. Uyab na ko si Giovanni. Walang katuig ang among relasyon. Since college, uyab naming duha. Hangtod dalan ni graduate. Ug hangtod dalan na narbaho. Siyempre, we're not getting any younger. Sa akong pangidaron karon, sobra pa ko sa andam. Sa kaminyoon. Gusto na ako mag-settle. Apan lahi. Lahi si Giovanni. Ano man? Pero di pa siya andam. Ug dinhi nagsugod. Ang kapyo, tago kinabuhi. Atichi! Babe, oh, inom sa tagkape, babe. Kabalo ka, babe, si Kwan ba? Kay kasulunod na good. Kinsa? Si Diana. Si Diana ba? Oo. Kasunod na siya? Kasulunod na, oy. Ah, katuyang foreigner nga upaw? Oh, si Kwan, hurry. Niya? Tagda kay naibo ka to siya nga ba kay foreigner ang iyang kuan, ang iyang didong niya. Ay, inaana ko gusto inaana, oh. Inaana nga, inaning kuan, invitation niya, inaning kuan, ang Ama na yung invitation card? Oh, kana, oh. Dahil? Tao, oh. Give it, kali ka, oh. Naibog ka na yung invitation card, index card naman ka ini. Pero at least di ba kasulunod?
Kabalo ba ka nga gasto kay magpakasal ron? Ginituhanan niya. Normal maging ang gasto, babe. Saon man ato na nga. Gusto na atama minyo mangyod na, di ba? Hindi, magdepende man na sa tao kung gusto ko niya o dili. Ikaw, kung gusto niyo ka mo gasto, may painigosyo na lang na nimo. So na ano mo, gasto kag, ha? Nipis ra kayo ng, payat ra kayo ng 100,000 ba? Sa kasal? Oo. Kaya na, oy, kaya na. Kung gani, kung gasto ka Iguman 100,000, yun. inigosyo na lang nato na. Sensaya na Di magsapi. ba? For example, dili ka mag-video di ay. Ha? Sensaya na lagi na, may painigosyo na lang nato na. Investment ba? Oh, kanang ninyo, kanang kasal, did investment man na. Kanawa, kung gasto ka 100,000, pinakagamay, kunya human, nakikita. Oy, Kung saan doon nakita mo? mga anak ni Ivy. Pas pilang utro pa na gasto-gasto. Santuhan na niyo. Kabalo ka, sa walo ka tuig na itong parang uyab, JM. Oo. Oh. Sige na lang, oy. Ako, gani gusto ko hinihinay. No? Buy and sell kog uling, mga bagol, kahoy para mong uling. Ana, gusto tirad na. Dili kayo magsige kag ngar-ngar anong kasal tanawa. Kabalo ka, kani isa ka invitation card? Ha? 10 pesos? Sayang na kayo ni. Ilan 10 pesos eh, patakar ba ka 10 pesos? 20, 25 kung galing na. 25 pesos. Upat kay nga ni sa gatos na. Unang-una akong ganin mo nagot. Gusto, ipalit ni mo nag-uling, isang kataro na na. Hindi kayo sa akin, kung gusto mo kita mag-minyo, good be, sa akin na ni mo, be. Sagdi na sila. Sundog-sundog naman inuong ka. Ha? Sino kayo mo ato sa kuwi? Napo ko'y kung anong do katarong uling dito. Sige, oy, sige, oy. Mga na niyo. Sulog yung mag-minyo. Mga saan man yun ako, oy. Ay. Nahuman na dyan panghinlo. Yung silpon. Hindi ba niya yung silpon niya? Bibi, basahon ako, be. Sweetheart, gimingaw na kay kunimo. Gimingaw na kay kusi mo mga pagilok, si mong paggako, si mong pagmahal. Lourdes. Ikaw na ako. Nakal pag mga message diri, wala ko na ba? Natugi diri, oh. Salamat kayo gabi kay imo kong gilingaw o taman-taman. Hihihihi. Next time na po ha. Oh, banto ka kay Watrisi gabi di ay. Imo kay nagkuha siyang bagol. Nakiday yung bagol iyang giukab. Oh, ano ni? Patog na hindi gusto magminyo. Di ka napayunagan kayo. Patog na hindi ka gandaan magminyo. Ta? Daga na kaya kulo kanidang tawhana ka. Laki, pasamtak ko! Pasamtak ko, ane! Saan mo pa kakasabot? Kusama ni. Kusay mo't pasabot alin mga text. Text-text naman na. Buka salamat, text, ha? Naman rin namatay sa text-text. Unsa naman tao ka? Unsa naman taga Giovanni na unsa naman tao ka, ha? Ha? Ay kiyas sa tang uyab. Ha? Kulang na lang ta magminyo. Inali wala man. Imo magyab kong binuangan? Ha? Wala tika gibinuangan. Sila ang akong gibinuangan. Kapi ng taon. Unsaon Diba? naman ako di. Sila ang nalipat. At ikaw, alam mo nga sila. Unsaon naman ako di Giovanni. Grabe na bang kaayo ni magibuhat Giovanni. Amina, mo na inungdan. Wala di ka ganap magminyo. Oo. Tama ka, Jim. Kaya kabalo mo ko magbinuang yapong ko. Muna itambag itong kumigo nga si Juan. Ronald. Babali mo gusto di ay pes. Mamatali mo gusto. Sabi gusto ni mo, nakasalada niya. Naghangya po kayo kong mga ka-textmate. Okay. Oh, di ba? Pangit kayo di.
At isingani, ay nga niya to set up, dili kayo tanto masakitan. Kasi mamangkala mo gusto. Mamangkala mo gusto di. Wala ka. O nayunan ako na mo gusto. Giovanni. Hindi na ko kaya. Magbuwag ta. Oh, ikaw, hindi mo na ni mo itong walong katuig na relasyon. O magbuwag ta. Kaysa masakitan ko inani. Matiguwag lang ko. Tama na. Matiguwag lang ako. Hindi na ako makaya. Matiguwag ako ng dalaga. Hindi na ako makaya. Hindi na ako makaya. Oh, niya. Kung paminaw, tiguang na mga napay mo punit ni mo. Bahala na. Wala mo punit sa kuha. Bahala na. Diyan ka na. Kaya. Sure ka, ha? Sure na sure. Diha ka na. Deal or no deal? Deal. Bahala ka. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic. Lain na gining magilusara tao eh. Laay kaayo. Huwag magpainit sa imong kuto-kuto kung gusto ka mo inon mo kape. Gusto ka maging istorya. Wala kayong istorya. Ato bang po sabihin, istorya wala ko galingon. Apan, di ko magpadaog ani. Di ko magpadaog sa kong debate. Kina akong suklan kini. Suklan ko niya. Sukol ka. Suklan ko yan. Suklan ako din. Di na ako di kaya. Di na ako di kaya niyo mga aniyapan. Kinahanglan ka ako di suklan. At suklan ta ka. Ay, abri na ko kay... Abri man, wala ko nanoktok. Naka. Ay, so, deal or no deal? Deal na. Dili juga, deal, dili. Dili ako. Deal, usa, deal, dili? Dili. Dili na juga, ha? Dili ako. Yung sa man ako niyo. Ako rin naman nalikan na yun ba? Apa dili ko na din? Dili ako. Dili na juga, ha? Dili ako. Uli na nito. Layas. Dili. Di na ako makita yung mga naong layas. Oh, ikaw ka, bahala ka. Layas. Sayang kayo. Huwag mo na. Layas. Nagpaling na yan. Ingating ka. Dugay sa kachat. Uy, player ba daw to? Hey, alay? Dugay tugpan ng aeroplano nga Bohol Pacific, uy. Ay, mana siguro ni padung dari, mana siguro ni. Nagkakurbato. Curahan din ni Tiguang. Ano ni Garcia? Bila akong batan ulit ni. Wrangler naman siya ini. Okay na, sige lang. Excuse me. Hi. Hindi naman eh. Hangin naman kayo abaga. Ikaw ba si JM? Oh, ako si JM. Kasi pangalan ganini mo. Ikaw si Will Alfredo? Sorry, pero my name is Bart. Lagi ko, pero... Bartolome. Bro, Bartoloy. Bartolome. Ikaw si Bart? Bartolome Bartolina. Mao na akong pangalan. Bartolome Bartolina. Bart. Mao na ako iingon sa imo, ha. Bartolina, tikas akong kasing-kasing. Hachi! Dito na ka matog, bukaw, nagbalibang. Sugot ka. Bart,
Nakuha ba yung bukton, Bart? Uy, tinod yung player ka kay Alay, Bart, no? Ha? Sa una, jumping horse ko sa una. Bart, alam, tara, Bart, manglakaw na ta, Bart. Pwede makaon sa taramo. Pasbong sa kanya. At talito sa gawas ba? Di tayo yung kinagal kayo muna. Dili na ta ako'y gasto. Tinuod ka? Bago na ako na-withdraw akong pensyon. Tara, Bart, come on, let's go. Dili na nga ni tao sa mga. Di ata mga on ba? Sabi Dili na lagi. At tara, mangyagata rin, mangyagata. Kabalo ka. Nag-withdraw ko sa akong pensyon. Di magkukilbawa ng ATM. Nagpatabang ko dito sa tao. Kunya, Tama. kasi ko na mutanan ni mo, Bart. Tuwa na siya ako ATM. Makalimot ko. Kabalo na ba sa spin ato da? Ala, pero po. At ito mga on natatang. Pero kung 20 niya, wala mo na ulam. Tara, Bart. Tara, mga on natang. Kano mo lang ka, medyo ka kumukao. Nung narinig ka mukao. Asa mo tabang on diri wa may Nakaon lamisa? pa nga nila sila, oh. Ay, kananan na na ini. Atiti! Si Bart.